Hi everybody, so this is it, day 2 sa aton journey sa pagsaka nato sa Mount Pulag, and time check, it's 2:35, so ka-down pagid kayo and grabe jud kay katugnaw. Ang Mount Pulag is the third highest mountain in the Philippines and mao ang highest peak and the roof of Luzon. So exciting gid kay ni siya. It's our first time to climb nga outside Mindanao. Grabe katugnaw diri bay. 45 minutes gikan sa atong pagsugod ug Baklay, guys. It's our first stopover and nata karon sa Mount Pulag Sacred Ground. And by the way, nakalimot ko mention ang among agian na trail is Ambangig Trail. It's our second stopover na nata karon sa Mount Pulag Camping Ground 2. Nay mga ga-camp diri ana site, so katong wala nag-homestay diri sila nag-camp, and naghan kay climbers karon, grabe, promise. Siguro tungod kay long weekend, and so far sa among pagbaklay, very friendly pa ang trail. Untay na nara permente. Guys, nata karon sa grassland. Actually, wala paghapon ang sunrise, so itnit paghapon kayo. And bugnaw paghapon kayo ang panahon. Uban pagid bugnaw kay nga hangin, so grabe jud times 2 ka bugnaw. Kani siya nga part diri kay medyo easy kay siya na trail, so if ganan mo daganon ni nga part, pwede ra jud kaayo basta na lang mo flashlight kay ngit-ngit gid siya. It's been 2 hours sa atong pagbaklay and naa nata sa bakilid na area, pero di pa kay nato makita unsay nadi ang part kay ngit-ngit magud kaayo. My God, gapanggaya ko ang kamot kakong simod sa kabugnaw. Marag taas-taas na gid atong nabaklay. Why? Kaya makita na natong other climbers sa ubos o nagbaklay. Kana mga flashlight nagasiga. Daghan kay no? Daghan pagid ni siya. Pulo mo, grabe kag ani wag Mount Pulag. Grabe ka gamit ang gloves. Tapos you bring anything that would make you warm. Kay grabe jud kay kabugnaw. Galisod kog story actually, and kabalo mo pag motuloy mong sipon, di mo ma-feel nga motuloy mong sipon. Inana ka numb imong naong. Akong pagstorya pag maragay ka kung dila, promise wala na kanigituyo. Forward na. Tugnaw na kayo, gusto na ko maabot sa pick ni mo naog. Okay fam, sige lang kog backlive ako ka-realize na naman di ita sa summit, like few steps away na lang yun, and abot na ta sa summit. This is it. Nice kayo kay nakaabot ta diri nga ngit-ngit pa, meaning masapon na to ang sunrise. Time check 5:35. Ay lahat Cagayan, nata diri karon sa Roar. Roar. Nanata karon sa peak sa Mount Pulag Nata sa is peak sa Mount 2,926. 2,926. Actually 3 gyud na niya, gibalin ako ang signage. Kapoy ka wala. Okay ra man. Mura ra mig sabangan eh. Marami ko lang. Ingon tayo ako, di ba? Ingon ko nga, di mapabantayan mo, tuloy mo sipon. Magod kisa naong ang kabugnaw. Ang Mount Pulag, it's the highest peak sa Luzon. They call it the playground of the gods, and they also call it the roof of Luzon. It extends up to the territory of Benguet, Ifugao, and Nueva Vizcaya. Shoutout ko sa Easy Trail! Thank you guys!